Ani-ana ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Mga grupo sa propsmen sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan nagrambol. Lumadba sa kanon ng haros sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan 2025. Simultaneous COMELEC checkpoints gihimo sa kapulisan sa Central ug Eastern Visayas. Ug National Rally for Peace sa Iglesia ni Cristo sa Cebu City ug Ormoc City gidagsa. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Gipasusi na sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ang nahitabong lamok-lamok tali sa duha ka grupo sa mga contingent sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan kagabi. Nahuli kam ang nahitabong lamok-lamok. Si Alan Domingo sa report. Hoy! Naibata! Hoy! Hoy! Buwanga! Nadunggan sa video nga daw singgit sa usa ka babae nga misuway og uang tali sa duha ka grupos kalalakinan. Taod-taod naglumba na sa pag-ambak gikan sa usa ka sakinan kining mga batan-on og misunod na ang binatuay o ginukdanay sa tunga sa daan. Sa pasyunang investigasyon na sayran sa Police Station 2 nga nahitabo ang lamok-lamok sa Sitio Puras, Barangay Sambag 1 sa Dakbayan sa Sugbo. Girespondihan kinis kapulisan apan wa na sila'y naabdan. Ilang nasayran nga ang mga propsmen gikan sa duha ka mga contingent sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan ang nalambigit. Nagsugod ang kasungian samtang anaa pa sila sugod sa Cebu City Sports Center diin gasunod ang pag-perform sa duha ka grupo. Mimando si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa investigasyon sa nahitabo o ipatawag usab ang duha ka grupo nga nalambigit. We will investigate, we will look into it na dinhi mahitabog usab. But these are isolated cases nga dili angay. Ado naman tuoy nahitabong kasamok ato sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan apan gihulagway sa otoridad nga isolated incident ang nahitabo. Ilang gipaniguro nga dili na kini mahitabo pag-usab. Ang sinulog sa kabataan usa ka prelude sa sinulog activity alang sa sinulog Grand Parade sa maabot Enero 19 nga salmutan sa dili moubos 42 ka mga competing contingents. Sa kinatibuk-an, malinaw ang sinulog sa kabataan sa Dakbayan. The sinulog sa kabataan by large was a very successful event and malipay kayo ko sa nahitabo dito. Awhag sa bag-ong hepe sa Cebu City Police Office, ngadtos katawhan nga kalmado lang aron malikayan ang pagtumaw sa kagubot. Po, nakahanda po tayo 24/7 at prepared po tayo sa anumang eventualities na mangyayari. Kauban si Clubfer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Dose ka mga panimay sa Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City, naugdaw sa sunog kaganihang kadlawon. Gisusi pa ang hinungdan apan dunay anggulo nga gisusi na ang kabumbiruhan. Ang report ni Nico Sereno. Alas 3:47 kaganihang kadlaw nadawat ang alarma sa sunog sa Purok Judas Belt, Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City. Daling nikatap ang kayo sa nagtapad-tapad nga mga panimay. Gingong nagsugod kini sa balay ni Gaudioso Enero nga wala diha natug sa maong balay kagabi. Milanat og kapin oras ang firefighting ug hingpit nga napaong ang kayo alas 5:02 na sa buntag. Kaganiha kini na ang itsura sa dapit. Sa ihap sa BFP, may 12 ka mga istruktura ang naapektuhan sa sunog. Gipangunayan sa taga City Social Welfare Office ang pag-inspeksyon sa dapit, pag-validate sa mga nasunugan. Ang mga fire investigators usab mibalik sa lugar labi na sa balay kung diin nagsugod ang sunog. Nagkuha sila og mga sample, linya sa kuryente ug uban nga magamit sa pakisusi aron mapadala sa ilang laboratorio. Matud sa tag-iya sa balay kung diin nagsugod ang sunog, walay tao ni adtong higayuna. Wa ko diri ani pagkahitabo gyud. Asa ka nagsugod sir? Di ko ka ang istorya dire kuno sa mong CR magikan ya unay kuryente diha. Di po ko katumbok og diha bagi sa mua kay mo ako kita. Ambot bang kanay silang mga silingan na mo dire magi sila. Nangapaigsab ang mga manok igtatari sa tag-iya sa balay. Samtang matud sa barangay official, anaa sa GM gipaistar ang mga nasunugan. Sa investigasyon sa kabumbiruhan,
Usa sa gitanaw ang electrical wiring. Walay tao ang balay pero ongoing pa tong investigation na. Pero sa gitanaw niyo karon ni sir? Sa electric pero laboratory para namo. Apan gipaladman pa ang ilang investigasyon. Usa sa mga nasunog nga balay giingong may stock sa mga pabuto sa sulod. Pero dihay nagbuto-buto pud ba? Sa ako ang tanaw dito nay sa nadamay nga balay nay pabuto. Gibanaba ng 252,000 pesos ang danyo sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gilusad ang simultaneous COMELEC checkpoint sa Police Regional Office 7 sa mga utlanan sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi, subay sa election period nga gisugdan gahapon Enero 12. Si Femari Dumabok sa report. Nitambong sa launching sila si Attorney Francisco Pobi, Regional Election Director sa COMELEC 7 ug ang mga City Director sa Cebu City Police, Mandawi City Police, Lapu-Lapu City Police ug kadagkuan sa PRO 7. Gipasabot sa PRO 7 ang mga checkpoint usa ka paagi aron masiguro ang seguridad sa publiko isip kabahin sa pagpangandam sa 2025 national ug local elections. Gipahinumduman sa PRO 7 ang mga opisyal sa kapulisan nga gikinahanglang mosubay sa professionalism sama sa pagpakita sa kortesiya ug pagtahod sa tanan matag higayon nga mopay og checkpoint. Gikinahanglan mosubay usab sa standard operating procedure. Ang mga checkpoint, subay sa lagda sa COMELEC. Lakip sa bantayan ang pagdala og mga armas, explosives, ilabi na nga nagsugod daw sa bang election gun ban o guban pang prohibited items. So, for purposes of election, considering na ang pinaka-prime issue sa election is on the peace and order situation, diha tapunta magsugod sa implementation sa checkpoints all over Central Visayas. Samtang sa probinsya sa Leyte, misalmot usab ang Police Regional Office 8 sa nationwide simultaneous checkpoint sa Commission on Elections alang sa 2025 national and local elections sa Barangay 36A, Imilda Village sa Tacloban City gahapong adlaw. Naghiusa ang mga security agencies sa kagamhanan nga gilangkuban sa Armed Forces of the Philippines, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine National Police ug COMELEC. Giato lang simultaneous implementation sa COMELEC checkpoints sa tibuok Eastern Visayas sa pagsugod sa election period alas 12 sa tungang gabi sa Enero 12 hangtod na sa Hunyo 11 karon tuiga. Samtang sa miaging Huwebes, Enero 9, gi-activate sa Police Regional Office, kon PRO 7, COMELEC ug AFP ang Regional Election Monitoring Action Center kon RIMAC sa PRO 7 office. Mato di Attorney Pubi ang activation sa Monitoring Action Center nga mao ang RIMAC mao'y maniid sa mga mahitabo atol sa election period sa tanang dapit sa rehiyon. Samtang atol sa Regional Joint Security Control Center meeting ipresentar sa PNP ug AFP ang peace and order status sa rehiyon sa pagsugod na sa election period gahapon hangtod na sa adlaw sa piniliay. Obanik Lance Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak. Lumad ba sa kanon ang nagkampiyon sa sinulog sa kabataan sa Dakbayan 2025? Diin gipildi niini ang 17 ka mga contingents karong tuiga. Si Femari Dumabok sa report. Nakapawaw sa mga mananaway ug hurado ang sayaw sa ritual showdown o street dancing sa Lumad ba sa kanon sa San Nicolas proper. Sila ang mikampiyon sa ritual showdown o sa street dancing. Ang 6th placer sa ritual showdown ang Abiliana National High School. Samtang 5th placer ang Bag-ong Tribo of Kasambagan. 4th placer usab ang Banawan Cultural Group of Guadalupe. 3rd placer ang Banay Labangon of Barangay Labangon. 2nd placer ang Hugpong Masidlakon, home of Siomay Festival ang Barangay Tisa. Samtang midawg usab ang Lumad ba sa kanon sa Best in Costume o kampiyon usab sa street dancing competition. Ikaduha sa Best in Street Dancing ang Banay Labangon ug 3rd placer ang Hukbong Masiglahon ang Barangay Tisa. Sa labing unang higayon, nanukad ang street dancing sa Barangay Mabolo isip pag-ila sa keeper sa orihinal nga sayaw sa Sinog nga si Estelita Titang Jola nga taga Barangay Mabolo. Gibinisyonan una sa pari ang tanang mga dancers. Una nagsugod ang sinulog street dancing.
Nanayo usab ang mga batang taga-barangay Mabulo nga nipakita sa original sinulog dance steps. Alas 12:30 kagahapon sa hapon gisugdan ang street dancing sa 18 ka mga contingents nga gisalmutan sa pipila ka mga tungaan ug barangay sa Dakbayan. Samtang gihimo usab sa labing unang higayon ang Tigi sa Brass Band diin second runner-up ang Symphony St. Florian Marching Band sa BFP 7. First runner-up ang R&B Youth Symphonic Band ug kampiyon ang 560th Air Base Group Marching Band sa EFP. Midag-uman og nasinati ang pagtutaligsik sa matag karon og unya atol sa kalihukan. Mato di Mayor Raymond Alvin Garcia nga malamposon ang kinitibuk ang kalihukan. All 18 of you participants, including the performers, the choreographers, the musicians, and everybody else, ato silang hatagag masipang pakpak. It was a very good performance. Believe kayo ko, mabuhi yun ang sumbo ug ang sumbuanon. Mind lucky yun ang sumbuanon. Masadya ug hugyaw ang grand finale. Babalo kuno sabang napo ka minutos nga fireworks display nga mitapos sa sinulog sa kabataan. Ang mga midaog subling mopakita sa sinulog Grand Parade karong Enero 19. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Libuan ka mga tao ang midagsa sa South Road Properties kon SRP atol sa National Rally for Peace nga gipangunahan sa Iglesia ni Cristo. Sayra nato ang detalye pinaagi ning report ni Alan Domingo. Dili lang taga-Sugbo kun dili aduna pay gikan sa ubang mga silingang probinsya sama sa Bohol ang mituyo lang sa pag-anhi sa Sugbo aron makatambong sa rally alang sa kalinaw. Gani ang uban kanila sa gagmayng tent na nagpalabay sa kagabihon sanglit kagahapon pa sila niabot sa SRP. Adunay mga streamers nga gipangdala diin nakasuwat ang ilang mensahe alang sa pagkabot sa kalinaw ug gisimbolohan usab kini sa puti nga mga flaglets nga dala sa mga miyembro sa Iglesia ni Cristo. Sukad ganinang buntag adunay mga programa nga naghatag usab og lingaw sa mga rallyista. Sa initial statement nga gipagawa sa tigpamaba sa Iglesia ni Cristo, tumong nila ang pagkabot ug malinawon nga kasulbaran sa mga isyu karon sa nasod. Dili lang ang mga INC members kundi gi-welcome usab nila ang ubang grupo nga adunay susamang tinguha. Among ipadayag ang among pagsuporta sa pronouncement sa atong presidente BBM sa iyang pag-object sa impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte. Naapay lain nga mga pressing issues nga dapat atimanon o kanimanggod nga impending impeachment proceedings. Ang tendency ni maka-create ni og dako kayo nga pagkabahagi o pagkabahin-bahin sa atong nasod. Wa pa mohatag og crowd estimate ang rally organizers apan matod sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Mga alas 7 pa lang kaganinang buntag kapina sa 40,000 ka mga tao ang midagsa o gipaabot nga mudaghan pa kini inig-abot sa kahaponon. Samtang gipaniguros kapulisan nga mapatuman ang kahapsay og kalinaw sa rally. Adunay mga pulis ug ubang mga personnel sa nagalain-laing ahensya sa gamhanan ang nakakatap sa palibot. Gitugutan usab sa local government unit ang peaceful rally sa Iglesia ni Cristo. As mayor, we have to make sure nga ang mga participants are of course safe there and then peace and order. Samtang sa Ormoc City midagsa usab ang mga sakop sa Iglesia ni Cristo nga mitambong sa National Rally for Peace din gibana-bana sa kapulisan nga moabot sa 25,000 ka mga tao. Giklaro sa kadakuan sa Iglesia ni Cristo nga tumong nila sa ilang kalihukan mao ang pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa nasod. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Nangandam sa posibleng pagbugat sa trapiko ang City Toda sa habig sa Talisay City human sa Peace Rally sa Iglesia ni Cristo. Sayra nato ang detalye sa live report ni Fem Marie Dumabog. Fem? May alas 5:20 karong hapon na human ang maong programa dinhi sa SRP grounds sa mga sakop sa Iglesia ni Cristo guban pa mga organisasyon nga ni salmot sa National Rally for Peace. Kaganiha may sa wala pagitapos sa maong programa dinhi sa SRP ground naminaw og mga pag-ampo og sa gihimo nga speech sa mga kongresista ug opisyal sa INC nga naa karon sa Quirino Grandstand. Adunay dakong LED wall nga gipahimutang sa isig ka kilid sa stage dinhi sa tunga-tunga sa dakong hawanan sa SRP grounds. Usa sa mga nitambong sa maong kalihukan mao ang taga-lungsod sa Argao nga si Gloria, kuyog sa gatusan ka mga sakop sa INC sa ilang lungsod. Nitugan nga siya personally ang nitampong tungod sa maong National Rally for Peace kay buot niya mapaabot sa national nga opisyal sa gobyerno nga maong tinguha nga ang kahiusahan ug gunahon ang kinahanglan sa publiko. Kaganihan nihatag usab sa iyang mensahe sa stage dinhi sa SRP grounds si Iglesia ni Cristo Cebu District Supervising Minister Brother Jomar Dueñas. Kinsa ni padayag anias la dire kung anias lang ganiha dinhi aron ipanawagan sa itong mga opisyal sa ilabi na sa national ug sa kongreso nga mas maayong tutukan nila ang pagtuman sa ilang gisaad sa dihang nangampanya pa ang paghatag sa kung unsay maayo alang sa publiko. Og nipadayag kini og suporta sa pamahayag ni Presidente Bongbong Marcos nga dinahatagan og importansya ang planong impeachment ni Vice President Sara Duterte sanglit paghatag lang kini og division sa mga opisyal. Wala matud pay matabang ang himuong impeachment sa Vice Presidente para sa kalambuan sa tanang Pilipino. Og pagkalas-kalas lang sa panahon ang giplanong impeachment trial ug makapagubot lang usab sa mga opisyal dinhi sa gobyerno ug sa ubang Pilipino. May matud sa CDRMO nga kagadiyang alas 10 sa buntag ang tud na karong hapon niabot ngadto sa 40 ngadto na sa 45,000 ang gidaghanon sa mga nisalmon sa maong rally dinhi sa SRP grounds. Tungod sa gilantawan nga daghang mga tawo sa kinan nga moagi sa dakbayan sa Talisay, humani ining rally, gitugan ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda nga nangandam na sila sa paghuot sa dagan sa trapiko sa ilang habig. Mga traffic enforcer ang gipailuna sa mga boundaries sa Cebu City o sa Talisay City. Nimando na usab sa Tumulak may ang hepe sa City Toda sa pagpatuman og maximum tolerance diha sa mga sakop sa mga traffic enforcer ngadto na sa mga sakyanan nga gisakyan sa mga delegado dinhi sa Iglesia ni Cristo ug sa uban pa mga nitambong dinhi sa National Rally for Peace nga kun makalapas man gani sa lagda sa trapiko diha sa kadalanan sa dakbayan sa Talisay, igora sila parahon, pasayloon ug paybawon sa ilahang mga sayop apan dili isyuhan og citation ticket. So may mo ni karong orasa ato makita sa mga sa likod karon na nag-iyahay na pagpanggawas ang mga nisalmo sa moong rally dinhi sa SRP grounds kay mo lagi baguhay lang na human pero alang sa mga uban pa nga buot pa nga mo stay dinhi sa moong venue aduna usay kalingawan pa nga gihalad dinhi sa stage dinhi sa maong venue dinhi sa SRP grounds. May daghang salamat Fem Marie Dumabog. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Tungod sa way huno nga uwan, gibahaan ang pipila ka mga lugar sa Eastern Visayas. Ani ang report. 15 ka mga lungsod sa lalawigan sa Samar nakasinati og grabing pagbaha sa miaging semana tungod sa way puas nga uwan nga nagsugod pa niadtong Miyerkules, Enero 8 tungod sa shearline. Matud ni Shear Saises, Information Officer sa Office of the Civil Defense 8 nga apektado sa pagbaha ang mga lungsod sa Dolores, Canavid, Taft, Hipapad, Oras, San Julian ug Maydolong sa probinsya sa Eastern Samar.
Gibahaan usab ang mga lugar sa Catarman, Lapinid, Mondragon, Katubig, Lawang, San Roque, Rosario ug Bobon, Northern Samar. Sagad sa mga dapit nga gibahaan, may giladmon nga taga-tuhod ug hawakan. Moabot sa 1,248 ka mga pamilyahan o 4,837 ka individual ang gipahikling sa luwas nga lugar. Walay natalang nakalas human gipatuman dayon ang preemptive evacuation. Hinay na ang mga nasinating pag-uwan sa weekend ug misugod na sa paghubas ang baha sugod sa miaging Sabado. Nagpabilin hinuon nga naka blue alert status ang Office of the Civil Defense 8 ug ang mga local disaster teams subay sa nagpabiling daotang panahon tungod sa shear line. Fortunately, ma'am, wala po tayong casualties, ma'am. Yung sa atin lang po dito, because nag-evacuate din po tayo sa mga low-lying areas po, tsaka mga roads po, to landslide and flooding, na naging factor po na wala po tayong casualties. Sa munisipalidad sa Hipapad, Eastern Samar, tungod sa kadaghang lugar nga gibahaan, sulod na sa pipila ka mga adlaw, mideklara og state of calamity ang lokal nga kagamahanan kagahapon. Gipangunayan sa mayor sa nahisgutang lungsod ang pag-check sa lain-laing lugar nga nakasinati og pagbaha. Subay niini, gihanay na sa LGU ang tabang nga ihatag sa mga apektadong residente. Nico Sireno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gipaniguro sa bagong Cebu City Police Office Director, Police Colonel Enrico Figueroa, nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw sa sinulog 2025. Kini atol sa ilang unang panagtagbo ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia diin mi courtesy call ang CCPO official. Sa niini, gibati og kabalaka si Garcia sa kalit nga pagkulip kang Colonel Antonieto Cañete sa pwesto kinsa mooy gisaligan niya sa preparasyon sa peace and order sa labing dako nga kalihukan sa dakbayan ang sinulog 2025. Mato ni Garcia nga nakalitan siya sa gihimo sa Philippine National Police diin wala siya makapanagang unta gihimo kini liwas na sa sinulog. Nagpasalamat ang mayor sa nahulipan nga CCPO Director nga si Cañete ug sa samang higayon gihatagan niini og kahigayunan ang bagong pamunuan sa CCPO nga makahimo sa tahas nga gisangon kaniya ilabi na sa peace and order sa sinulog. Gipasalig usab ni Figueroa nga ipadayon ang mga programa ni Cañete sa Cebu City Police Office. He has to look at all the plans that we made. And then he has to make sure that he studies it well. And then he implements and executes it. Meron din akong primero order niya, sinulog, because I will not compromise. Inasure din natin kay Mayor na itong Sinulog Festival, base sa mga experience ko po sa National Capital Region, ito po ay magagampanan po natin na maayos at tahimik at payapa. Mas taas ang aumento sa presyo sa produktong petrolyo ang ipatuman sa mga kompanya sa lana sugod ugmang adlaw. Sa miaging Biyernes, una nga gibutyag sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga moaumento kini gikan sa 40 sentimos ngadto na sa 75 sentimos ang presyo sa lana. Apan ganihang buntag ipahibaw sa DOE OIMB nga 80 ngadto sa 90 sentimos ang dugang patong sa produktong petrolyo matag litro. Gipahibaw sa Sea Oil Philippines ug Shell Pilipinas nga 80 sentimos ang ilang ipatong sa gasoline ug kerosene matag litro. Samtang 90 sentimos usab ang idugang sa diesel matag litro. Susamang aumento usab ang ipatong sa clean fuel o petrogas, gawas lang sa kerosene nga wala sila nang maligya niini. Alas 6 ugma sa buntag adlaw Martes, sugod nang mabatyagan sa mga motorista ang aumento samtang sa alas 4:01 sa hapon ugma ang clean fuel. Muarangkada na sugod karong gabi ang labing bag-ong serye nga ihatod sa GMA Public Affairs, ang My Ilonggo Girl, Buena Manong Pakilig alang sa 2025 ang ihatod nila ni Jillian Ward ug Michael Sager. Double the thrill ang dual role nga gida ni Jillian isip prom-D nga si Tata o glamorosang actress nga si Venice. Sa panagtigi sa managsamang dagway, kinsa ka kanila ang mudaog. Karong gabi na ang world premiere sa My Ilonggo Girl, 9:35 PM sa GMA Prime ug Kapuso Stream. Samtang makita usab ang replay niini sa 11:35 PM sa GTV.
Padayong masinati ang uwanong panahon sa pipila ka bahin sa nasod tungod sa nagkalain-laing weather systems. Naglakip gihapon kini sa shear line, easterlies ug amihan. Ang shear line na umol human ikasugat ang kabugnaw sa panahon sa amihan ug ang kainit nga gida sa easterlies. Ang bagang panganod mo imuhatod sa uwanon nga panahon. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, masinating gihapon ang katag-katag nga pag-uwan-uwan sa Samar ug Leyte provinces, lakip na sa pipila ka bahin sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga awanon ang nahabiling bahin sa nasod. Sa buot mamahimong kabahin sa nag-unang leading broadcast network ng GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimo bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Sa Lapu-Lapu City, nasamdan kining babae ug lalaki human sila giingong giatake sa tulo ka mga lalaki. Nahitabo ang insidente Sabado sa gabi sa may Barangay Basak. Ang usa sa mga sospek kanhi kapuyo sa babae nga giingong kuyog sab ang pipila ka mga paryente. Nahibong lang og kalit ang mga biktima sanglit human sila miagi sa usa ka balay sa usa ka eskinita kundi naa didto ang mga suspitsado, kalit lang silang giatake. Nahiagom og tulo ka mga samad pinusilan ang lalaking biktima human kini katulo pa buthi og pusil. Ug sa dihang di pa kontento ang mga sospek, ilang gidunggab ang babae. Usa sa gitanaw sa kapulisan ang anggulong love triangle kay kanhi kapuyo sa biktima ang usa sa mga suspitsado. Kaning duha na to ka biktima isa na nasa mga okay na ilang kahimtang, wala na sila naoperahan na. Then continue pagali nagatpursot na to ang mga kapulisan sa Station 4 para ma-locate yun na to ang ating mga biktima. Kaning mga suspect para to yung pasakaan o kaso. Sa nagpadayong Business One-Stop Shop o BOSS sa Mandaue City, mas nagkadaghan ang mga business owners nga nakaparehistro na. Nasayran nga kapin sa 6,000 na ang nakaproseso sa ilang mga permits. Mga 20% ni siya nga misaka itandi sa miaging tuig. Gikalipay sa tagduma sa Business Permit and Licensing Office ang kasibot sa mga negosyante nga moasikaso sa ilang mga papeles. Usa sa innovation nga gipatuman ang direkta nga paghatag og barangay clearance kung asa sila nahisakop. Ang pag-integrate ni ini gipilot pa hinuon sa barangay Subang Dako. Ang nagnegosyo sa maong barangay nga mo renew sa permit, mausa na ang pag-asikaso kay didto na sa one-stop shop sub kini ma-process. Nagka-increase ang mag-register every year during the earlier period of the renewal. So sa una, ari magtapon og sa mga second karon daghan na process sa ilahang renewal early. Usa ka 67 anyos nga babae napalgang wa nay kinabuhi sa usa ka condominium sa may Cardinal Rosales Street, Barangay Mabolo, Dakbayan sa Sugbo. Giingong aksidente kining nahug gikan sa ika-34 nga andana sa kondo alas 5:30 sa hapon sa nakalabayng Biyernes, Enero 10. Sa inisyal nga pakisusi sa kapulisan, ang biktima usa ka real estate broker ug bibisita sa usa ka unit sa kondo kay matud pa aduna siya'y buyer sa maong unit. Nang huwam pamatod kini og lamesa ug bangko aron sa pagsusi sa dapit. Nasayran nga gipamutang ang gihulmang lamesa ug bangko dapit sa may terrace. Usa sa gitanaw nga anggulo sa kapulisan nga posibleng na-slide ang 67 anyos nga broker dihang nipatong sa lamesa o baka napalid sa pag-unos ni adtong orasa. Susihon pa sa kapulisan ang tanang kuha sa CCTV sa kondo kung aduna by foul play sa hitabo. Ito nga, paro siyang timbol kay og bangko kay pagpungsoy ko, no? Dito man siya dapit sa Dublin yun sa dito sa Muranay kanang terrace, aning maong unit. Kung siguro, kumao to natagap ko. Ang assessment sa itong investigator, no, kay ang kita na, paluha pa man sa daan ni mamato ang giningi kuhan. Basta nung ipatong to siya niya, na-slide siguro siya mo to natagap kay once katong lamisa mo adto na ka dito sa ibabaw murag video alanganin naman gyud.
Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa Masda Komisyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Unom kaadlaw na lang yun mga kapuso, Sinulog Festival na o Fiesta Sinyon. Maayong hapon mga kapuso.